Good morning mga kagwapa mo na rin kabawa. Uy. Well, mga higala doon ako init karon nga balita ha. Emotional nga gipahibalo ni Bini member nga si Maloy Ricalde nga siya adunay polycystic ovary syndrome ko na PCOS. Mata di Maloy ang pagkahibalo nga adunay siya PCOS maugayod ko no ang iyang pinakadakong kahadlok. Yang kun usab niya nga mas maayo pa kuno nga mawala tanan niya mga butang kaysa ma-diagnose siya ni ini nga kondisyon. Nagpahayag usab siya nga dako kaayo ang iyang damgo nga makapamilya og daghang anak. Busa dakong kasubo sa iyang gibati paghibalo nga sa maong balita. Nagpakita usab og suporta ang mga fans ni Maluon. Human hilabi na gyud sa mga Bini members human nahibalaan ang maong balita. Uy, kasad ba ani? Uy, hindi ka makatuo nga yung anak kaanyag ang naong sa panagway sa usa ka babae unya. Maing anak na di ay siya maring ay. O nakababa mo kanang diha baka na ganin dili mga healthy kaayo ilang mga pagkaon. Labi pa magkaon maghigda. Maghigda magyaka. Kaya na itong iampo nga munta mawa na iyahang unsay matang ka na siyahang kuan oy. Kay bata ko biya kay siya ay. Kaya na mo ito ang showbiz balita karong adlaw nga Biyernes. Ako ni si Maring Erika, di man ko gwapa, di man ko mestiza, kay di man ko members Bini. Pero ayaw ko piyansa pa sila umapuhon maako na kababay. Bye-bye! Happy weekend! Showbiz News! Showbiz